Serbisyo Karaban, ubos sa selebrasyon sa 25th araw ng Panabo, gipahigayon diin usa kini ka programa nga nagtumong sa paghatag og libre ug dali nga serbisyo alang sa katawhan. Daghang residente ang mitambong og nakabenepisyo sa nagkadayang serbisyo nga gitanyag lakit na ang libreng medikal og dental check-up, paghatag og tambal, konsultasyon sa panglawas. Aduna usab mga serbisyo gikan sa lain-laing ahensya sa gobyerno sama sa Philpost Postal ID, Process National ID, Land Transportation Office ug uban pa pagproseso sa mga dokumento ug paghatag og social assistance. Sumala sa mga nagdumala ang maong kalihukan gihimo aron madala ang serbisyo nga duol sa katawhan, ilabi na sa mga kabaranggayan nga lisod maabot sa mga opisina sa gobyerno. Malipayon usab ang mga benepisaryo nga sila Mary Jane Pilayre ug si Merlin Mirandas nga nakadawat og tabang ug nagpasalamat sa maong programa nga nakahatag og dako nga kaayuhan sa ilang panginahanglan. Okay man, nice ang ilang kuan, dali ra pud ang ilang serbisyo. Maayo sa mga parehana mo ba nga nang nahanglan nya dili mi maka-afford. Balag usahay ra at least naa. Padayon ang paghatag og libreng serbisyo sa lokal nga panggamhanan aron mas dagan pang komunidad ang ilang matabangan. Kauban sa kamera si Philip Roy Consa o Cristian Costanyemo, kini si Joshua Paraiso, gikan sa City Information Office alang sa Frontline News, Panabo. Importante, inform.